Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishop Conference of the Philippines, or CBCP, chose this year as the Year of the Clergy and Religious Persons, as a part of the program in preparation for celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Mga igsoon ko diya kang Kristo, maayong buntag ka natong tanan. Padayon kita sa paghisgot sa sulat sa atong mahal nga Santo Papa, Papa Francisco, na pagpangluto sa mga Kristiyanos. Alang sa tanan, bisan kung gamay ra kamo, dako ang inyong bahin sa dula sa pagpanambo sa simbahan sa nasod nga inyong nahimutangan. Ang tibuok simbahan haduol kaninyo ug mosuporta kaninyo, inubanan sa dakong pagtahod ug pagbati alang sa inyong misyon o komunidad. Pagpadayon kami sa pagtabang kaninyo, pinaagi sa among pag-ampo ug mga pamaagi nga among mabuhat. Sa samang paagi, nagpadayon kami sa paghangyo sa mga nasod sa kalibutan, nga motabang sa inyong mga pinansyal nga mga panginahanglan, ilabi na gayud ang mga lumad sa inyong mga nasod, pinaagi sa pagpahunong na sa gubat nga nahitabo kaninyo. Sa mga pa mga igsuon, diri lang kita kutob, daghang salamat ug maayong buntag sa tanan. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago and family, APM Ed and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrilla, Teolino Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Protasio Tecandong, Sardan, JDB Diversified Incorporated, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Melvin E. Aviles, Porrita N. Lorenzo and family, Attorney Ali and Veronica Betania and family, Quilans Food House, PSST Botejong Shop, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas B. Datoy and family, Dr. Carol John and Mary Grace Betania and family, William and family, Adolfo and Malu Ato, Jess and Amelia Dizon, Gus and Sophie, and Farmasha Quiza. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring groups. Land Transportation Office, Region 11, headed by the Regional Director, Attorney Gomer D. DepEd Bangoy District Administrators and Teachers, headed by the District Supervisor, Julie Arzo. DepEd Central District Administrators and Teachers, headed by the District Supervisor, Junie Ferolino. Thanksgiving intentions of Dr. Carlos Tan and family, Neil Cañedo, Peter Gunn, Maria Epifania Villa and family, Annalisa Abayon and family, and Marivil Abayon and family. Birthday intentions of
Dr. Elma Resurrección Sanchez on March 25, Maria Jeanette Itakgan, good health of Julie Arzo, success of LTO Region 11 athletes for the LTO Anniversary Foundation on April 23 to 27, 2018 in Manila. Recovery and healing of Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista, Father Eli Ubag, and Henry Evangelista. For the eternal repose of Milagros, Luciana, Elpidio, Adelaida, Eric, Felisa, Alfonso, Francisca, Edelfonso, Claudio Montañez, Selma, Marutas Montañez, Julio Giuquino, Jermin Chu, and all benefactors and cooperators of the Paulines RTV mission. Pag-ampo alang sa mga masakiton, Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan og makagagahom sa tanan. Pinagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog og panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy hikapa ang mga masakiton, palingkawasa sila gikan sa sakit og ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdaig sila nga mapasalamaton sa imong balaan nga ngalan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon ko diha kang Kristo, maayong buntag. Sa ulugon nato ang Domingo sa Pasyon sa Ginoo. Ang unang bahin, mao ang pagbindita sa lukay sa gawas. Unya, ang pagprosesyon alang sa pagsugod sa Santos nga Misa. Ang mumisa karong buntaga, mao si Monsignor Bonnie Borlasa, ang pari sa Archdiocese of Davao. Ang manganta ug muhimo sa dramatizasyon sa pasyon, mao ang Legion of Mary Choir sa Davao City. Manggula kita karon aron sa pagsugod sa bindita sa lukay. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panahiusa sa Espiritu Santo mana kaninyong tanan. Manausab kanimo. Mga igsoon diha ni Kristo, sulod sa 5 ka semana, nangandam kita pinagi sa mga buhat sa kaluoy o penitensya alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagakatigom kita aron pagsugod nining solemne nga pagsaulog duyog sa tibok simbahan nga naglukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong siyudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay o pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos o sundon nato siya sa buhing pagtuo. Kon makighiusa kita kaniya dinha sa iyang mga pag-anto sa cross, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, nangamuyo kami kanimo, bendisyoni kining mga lukay, og mga palma, og himua kini nga balaan, karong adlaw nagasangyaw kami nga malipayon kang Hesus, nga among manunubos og hari, magsunod unta kami kaniya pag-ayo
Aron usa ka adlaw ni ana mudangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa nagkaduol na sila sa Jerusalem og nahiabot didto sa mga lungsod sa Betpahe og Betania, miabot sila sa bungtod sa mga olibo. Onya gipauna ni Hesus ang iyang duha ka mga tinun-an o gitugon pangadto kamo ni anang balangaya sa unahan. Inig-abot ninyo didto makita ninyo ang usa kanating asno nga gihigot nga wala pa kakabay-i, badbari kini og dad-anganhi. Kon may mangutana kaninyo, nganong inyo manggibadbaran ang asno, sultihi siya. Kinahanglan kini sa magtutudlo o iuli ra kini sa labing madali. Busa nangadto sila o nakaplagaan nila ang usa ka asno dito sa dalan nga gihigot sa pultahan o sa kabalay. Samtang naghubad sila niini, pipila sa mga tao nga nagbarog dito nangutana kanila, nganong inyong gibadbaran kanang asno? Mitubag sila, sumala sa gisulti kanila ni Hesus, o gipalakat sila sa mga tao. Idala sa duha katinun-an ang nating asno ngadto kang Hesus, o tapos nila ikahapin sa hayop ang ilang kupo. Si Hesus mikabayo niini, o daghang mibakbak sa ilang mga kupo, samtang ang uban namutol og mga sangang dahunan dito sa kaumahan o gikatag nila sa dalan. Ang mga tao nga naguna ingon man ang naulahi misugod pagsinggit, dalaygon ang Dios, mulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Manalangin ang Dios sa umabot nga mga gingharian sa atong amhan nga si David, dalaygon ang Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dalaygon ikaw, O Kristo. Ang igsoon, mo kini ang kasugdanan sa atong pagsugod sa Semana Santa. Mo kini nga atong gi-reenact ang pagsulod ni Hesus sa Jerusalem, kay mibiya man ang Espiritu sa Dios tungod sa corruption sa templo o mibalik diha sa persona ni Hesus. Nga mo kini atong gisaulog nining simanaha ngadto sa Domingo sa pagkabanhaw. Usa karon atong himuon maglakaw kita o magdaig kang Hesus atong manunobos sama sa gibuhat sa mga tao nga misugat kaniya dito sa Jerusalem. Ang anak sa tao
Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, gihatag nimo sa mga tao si Hesukristo among manunubos, nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot, pinagi sa pagpakatao o pagpakamatay dito sa cross. Himua kami nga imong mga saksi at tubangan sa mga tao, pinagi sa pagsunod sa iyang panag-ingnan. Mahimo unta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariuban kanimo o sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag, gidasig niya ako sa pagpaminaw sa niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod, ni adtong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong nawong sa nagbugal-bugal kanako ug nagluwa. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa, wala ako maunsa. Ug gitaon ko ang akong nawong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos ko, ngano'y mo akong gibiyaan. Diyos ko, ngano'y mo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagtanaw ka nako, nang yamid ka nako. Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabil, naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwas sa siya, palingkawas sa siya, kung nahigugma siya kaniya. Daghan nga iro naglibot ka nako, gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil, makaihap ako sa tanan kong mga kabukugan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Isangyaw ko ang imong ngalan ngadto sa akong kaigsuonan. Sa taliwala sa katilingban, daygon ko ikaw. Kamu nga mahadlokon sa Ginoo, dayganin niyo siya. Kamong tanan mga kaliwat ni Jacob, himaya siya. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingon, kabubuton, iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya, ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kahitas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atuas sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alang kanimo, Ginoong Hesukristo, Hari sa himaya na walay katapusan. Ang pulong mo, O Ginoo, among kaya o kaluwasan. Magdai alang kanimo, Ginoong Hesukristo, Hari sa himaya nga walay katapusan. Ang Ginoo mana kaninyo. Nausap kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Pasyon sa atong Ginoo sumala ni San Marcos. Sayo sa buntag, ang kadagkuan sa mga pari nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa tanang sakop sa labawng hukmanan. Kikadinahan nila si Jesus, gitaral ug gitugyan ngadto kang Pilato. Nangutana si Pilato kaniya, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?" Si Jesus mitubag, "Giingon mo." Kipasangin lan sa kadagkuan sa mga pari si Jesus sa daghang mga butang. Busa nangutana pag-usab si Pilato kaniya, "Dili ka ba lamang mutubag? Pagkadaghan sa ilang gipasangil kanimo." Apan wala gihapon si Jesus mutubag ug nahibulong pag-ayo si Pilato. Sa matag pangilin sa Pasko sa mga Hudiyo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi ug usa ka binilanggo nga pangayoon sa mga tawo. Nahiatol ni atong panahona nga may usa ka tawo nga ginganlag Barabas nga gibilanggo uban sa mga misukol sa kagamhanan. Nakabuno siya panahon sa usa ka kagubot. Sa pagkapundok na sa mga tawo ug nagsugod na silag pangayo kang Pilato nga himuon niya ang nabatasan niyang buhaton, nangutana si Pilato kanila, "Buot ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo?" Nasayod manggod si Pilato nga si Jesus gitugyan sa mga kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Apan gisibahan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tawo
nga pangayuon nila kang Pilato nga si Barabas maoy buhian. Misulti pag-usab si Pilato sa mga tawo. Unsa man di ay ang akong buhaton niinyong gitawag nga hari sa mga Hudiyo? Ug misinggit sila pagtubag. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Ilansang! Ilansang! Kay unsa man di ay ang sala nga iyang nahimo? Nangutana si Pilato, apan misamot sila pagsinggit. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Ilansang! Ilansang! Buot magpahimuot si Pilato sa mga tawo, busa iyang gibuhian alang kanila si Barabas. Unya ilang gipalato si Jesus ug gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador ug gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisuluban nila si Jesus ug kupo nga dagtong pula ug naghimo sila purong-purong sa mga sangang tunukon, gibutang kini nila sa iyang ulo. Unya, misugod sila pagyukbo-yukbo kaniya ug nag-ingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudyo! Mabuhi! Mabuhi! Ug gimunalal nila ang iyang ulo ug bugang, giludan siya, giluhod-luhuran ug yukbo-yukbuan. Human nila siya bugal-bugali, gihubuan nila siya sa kupo nga dagtong pula, ug gisulob pagbalik kaniya ang iyang kaugalingong sapot. Unya, ila siyang gitaral sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang naglakaw sila, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon, nga mao pagayoy pag-abot sa syudad gikan sa layong dapit, o gipugos nila siya pagpasan sa krus ni Jesus. Si Simon taga Cirene, amahan ni Alejandro ug Rufo. Gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Kalabera. Ug didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag tambal nga ginganlag mira, apan midumili si Jesus pag-inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus ug gibahin-bahin nila ang iyang sapot ug nagripa sila kung unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. Alas 9 kadto sa buntag sa ilang paglansang kaniya sa krus. Ang sungbong nga naisulat sa karatula mao kini, ang hari sa mga Hudiyo. May duha usab katulisan nga gilansang sa mga krus uban ni Jesus, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay nagyango-yango sa ilang mga ulo ug gibugal-bugalan nila si Jesus. Aha! Ikaw di ay kadtong muguba sa templo? Umutukod niini pag-usab sa tulo ka adlaw? Karon, kanaog sa krus, ug luwasa ang imong kaugalingon. Kanaog! Kanaog! Ang kadagkuan sa mga pari ug magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Jesus. Miingon sila, nakaluwas siya sa uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Husto! Tanawon ta kung ang Mesiyas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa krus aron tuuhan ta siya. ug ang duha nga gilansang sa krus uban ni Jesus nagbugal-bugal usab kaniya. Sa pagkaudto na, nalukop sa kangitngit ang tibuok yuta nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagkaalas 3, mituaw si Jesus sa makusog. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Dihay mga tawo nga nakadungog kaniya ug miingon sila, pamati ka mo, nagtawag siya kang Elias. Nagtawag siya kang Elias? Kang Elias? Unya midagan ang usa kanila nga nagdalag espongha nga iyang gihumod
ug bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka lipa. Ug iya kining giisa ngadto sa mga ngabil ni Hesus ug miingon, Abe, tan-awon ta kung manaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa krus. Tanawon ta! Tanawon ta! Si Hesus misinggit ug makusog ug namatay. Maghilom kita sa makadiyot aron sa pagpamalandong. Unya napikas ang tabil sa templo gikan sa taas ngadto sa ubos. Sa pagkakita sa kapitan sa mga sundalo nga nagbarog sa atubangan sa krus sa naitabo sa dayon ng kamatay ni Hesus, miingon siya, Tinuod gayud nga anak sa Dios kining tawhana. Mga igsoon ang pasyon sa atong Ginoo. Laygon ikaw, O Kristo. Gamay lang pahinomdom karon ang unang adlaw sa Semana Santa diin nagbindita kitag mga lukay. Now kining pagbindita sa lukay usaran ni ka pagpahinomdom kanato nga ato kining gamiton sa hustong paagi. Ato pa pwede na ibutang diya sa pultahan o asan atong gusto. Basta ang importante diha nga kining bendita sa lukay magpahinomdom kanato nga si Hesus gisakit, namatay o nabanhaw. No gani ban katawanan gani kanang mag-blessing kog balay na dito sa ilang mga kasilyas gibutangan pong bendita sa lukay. Ano nga tanak ko one time, nganong butangan man niyo bendita sa lukay ning inyong kasilyas. Monsenyor naman ko diha ang yawa. Mao siguro. Anyway, joke lang parang pahiyong po kay kasagaran bendita sa lukay, murag ang atong hitsura, gool kaayo po ba? Anyway, niya ikaduha po, awahagon ta mo nga, kadaghan mo nato, nga dili mo simba human sa bendita sa lukay. Dili kinahanglan mo simba tag Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo. Pero ang Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo, importante ni. Kay kining tulo ka adlaw gitawag dig Triduum. One ceremony in 3 consecutive days. Masugdan nato no inyong timan-an Kay nagsugod gani sa misa sa hapon sa katapusang panihapon sa Ginoo, manguros ang pare pagsugod, di ba? Onya katapusan sa misa normally mag-blessing ang pare, pero dinhi ni sitwasyon na dili mag-blessing ang pare nga naman kay paghuman sa katapusang prayer mangluhod ang mga tao, onya i-prosesyon ang Santissimo ngadto ibalhin sa pikas nga kabutanganan. Itawag altar of repose. Unang mga tao maghimog bisita iglesia. Now, bahit tungod ining bisita iglesia, akong naobserbaran, ang uban, ang ilang tanawon, nagdalag kamera, pagsutingan lang tong pinsay pinakanindot nga altar of repose. Dili dapat tingnan na, okay lang na, paglitrato, pero dapat mangadji kag usa ka mahanamo I believe in God, Hail Mary, and Glory be. Ipahinungod sa intention sa Holy Father para nga doon na kay mga indulhensya. O sa mga indulhensya, kana mga grasya nga imong dapat unta dawaton, wa ni mo madawat tungod kay doon na kay sala. Amo sa nahigayon nato sa pagpangumpisal. O di lang po maghulat na panahon sa kanabitong Biyernes Santo, kay panington hasta pare, panington mapog tulo-todo. Sa Ezekiel chapter 10, ningon dito, around gusto modo, more or less, at the end, si Ezekiel, appeal dito sa Babylonia sa ilang captivity. Around 589 sila, 70 years, dito sila sa Babylonia. Ningon dito ang Ginoong Diyos, kang Ezekiel, ingna ang mga tao nga dito sa templo niadtong panahon na
nawala ang Espiritu sa Dios. Ngano man? Nganong nawala man? Tungod sa korupsyon. Ang mga hari nagsimba og mga Diyos-Diyos. Ang mga pari na corrupted po sila. Kaya yung corruption, karolanan, diniskubrihan ni Digong. Dugay na kayo. Ang corruption, hangtod na hangtod sa naitaw nga tikasan. Magpabilin yun na. Mauna nga nawa ang Espiritu sa Diyos. Kaya nga ekonomiya po dito sa templo, perte kayong corruption. So muna karon nga, why is it that Jesus has to pass through that? Because He's cleaning us. Mauna pamaagi sa Diyos, karon nga atong masabtan, nga inigpuyo niya sa atong kasing-kasing. Dili na isulat dito sa bato, sa ato ng kasing-kasing, aron kita makasabot unsaon na to pagsimba ang Diyos. O sa maningkamot agpamalandong, unsa kadako ang gugma sa Dios aron kita usab. Dili lang kay sa lukay na to hinumduman, kundi sa tong pagkalawat, labi na tungod kay kini ang bag-ong kasabutan nga gihatag sa Dios kanato pinagi sa iyang bugtong anak. Amen. Amen. Plakpakan Ginoo, praise the Lord. Liog tindog. Nagatuo ako sa usa ka Dios. Amahan mga gahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong. Ginoo nato, nga gipanangkon sa dalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, nga amahan makagahom sa tanan. Gikan ditong mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kampitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhi dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong Dios nga amahan og isaliog ta ngadto kaniya ang tanan natong mga pag-antos o kalisod o kita moingon, Ginoo kaluoy ang imong katawhan. Ginoo kaluoy ang imong katawhan. Nga niining tuig sa mga klerego o konsagradong kinabuhi, ang mga pangulo sa simbahan magpabiling lig-on ang ilang baruganan bisan sa daghang problema nga giatubang niini. Aron ang tibuok katawhan sa Dios makabaton og lig-ong pagtuo bisan taliwala sa mga pagsulay nga ilang masinati. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy ang imong katawhan. Nga ang mga pangulo sa atong nasod makaila kang Kristo. Isip ilang gabay sa pagdumala sulod sa katilingban, aron usab ang gugma, hustisya ug kalinaw mohari. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy ang imong katawhan. Nga tungod sa atong pagpakabana ug pag-atiman kanila, ang paglaom ug pagtuo sa Ginoo sa mga kabos, masakiton ug himalatyon, labaw pang mulig-on. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy ang imong katawhan. Nga mahibalik na sa mga binilanggo ang ilang kagawasan ug mahimo na silang mga mapaubsanong sakop sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy ang imong katawhan. Nga ang mga mitambong ning santos nga misa dinhi sa kapilya magmainiton sa ilang pagtuo pinaagi sa pag-apil sa mga kasaulugan diha sa ilang simbahan aron maandam sa pagkabanhaw sa atong Ginoo ug makasinati unsa ka mahinungdanon ang iyang pagkabanhaw sa kinabuhi sa matag usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy ang imong katawhan. Nga ang mga mitaliwan na ning kinabuhi, dawaton na sa Dios didto sa kinabuhing walay katapusan. Ilabi na ang mga benefactors,
cooperators ug mga sponsors ning Paulines Media Mission. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi ang imong katawhan. Si Maria nga atong inahan aron kita kanunay panalipdan ug maisuod kita sa iyang anak sa atong pagingon. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulan ikaw sa bahay nga tanan, bulan sa bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, igamo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Amahan, ang pag-antos o kamatayon ni Jesus, pag-pagaan unta sa mga palas-anunon niyatong mga nag-antos o magdala kanamo nganha kanimo among Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, magampo kita aron kining ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagpasakit o pagpakamatay ni Jesus, imong bugtong anak, maghimo unta og makapahimuot kami kanimo. Kon kami ra, wala kami mahimo. Apan tinabangan ni ining iyang hingpit nga sakripisyo, makabot unta namo ang imong gugma og kaluoy. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyong makasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Hangay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kitahan niya ang iyang kinabuhi dito sa cross aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nakapapa sa among mga sala. Ang iyang pagabanhaw nakakabot alang kanamo sa kasanto sa kinabuhi og busa uban sa panon sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit sa pagingon. Santos, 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 Diyos sa kagahuman, puno ang langit, ug ang yuta sa imong himaya.
Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, may pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, kay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo o galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kaming giisip, nga ngayan nga matubang umulagad kanimo. Himuha nga kami nga malawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Romulo among obispo, o sa tanang mga obispo, mga parig reliyosog himong katawhan uban sa ilang mga intentions karong adlaw. Hinumdumi usab ang among maison nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inangawlay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug ni San Jose nga iyang bana, o sa tanang mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton, latas sa katuigan uban kanila, amo ikaw nga daygon o amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, yatag nga na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Umabot ka na
kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong sibahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Pagkita nato ang atong paginig sa unay. Peace tanan. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, pulahan ang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dilapangay ngayong kalawat kanimo, panamulong lamang o mamaayo. Ang lawas o dugo ni Kristo, magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nagpasalamat kami kanimo tungod nining mga balaang gasa. Ang kamatayon sa imong anak naghatag kanamo paglaom o nagligon sa among pagtuo. Ang iyang pagabanhaw maghimo unta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan o magdala unta kanamo
ngadto sa kaluwasan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Our priests today are surrounded with stress and uncertainty due to the demands of their ministry. This book, entitled Called to Joy, is a very good book to all our priests and pastors. This is available at the Daughters of St. Paul Media Center, located at Bolton Street, Davao City, for only 165 pesos. Thank you and have a blessed Sunday. Nautong nga inyong taga-gibugaton, atong gisaulog gikan karong adlaw hangtod sa Huwebes Santo, Biyernes, Sabado aron kita mabanhaw uban sa Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manausab kanimo. Nangin kan Dios nga magawom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, daron nato ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. God is good. All the time. God is good. O ganyong mabungahon nga Semana Santa, palakpakan Ginoo. Salamat. Walay bisan kinsa nga mabuhi sa kaugalingon lamang. Walay bisan kinsa nga mamatay